ngalan ng samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Karon saulog sa atong simbahan ang pista ni San Jose mamumuo holiday sa drone kay para gihapon sa mga workers. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan pinaagi sa pangama ni San Jose ang atong mga mamumuo dili magsigi og kwenta sa suhol kung dili sa pagtrabaho nga tinarong ug ang ato sang mga employers, mga amo muhatag usab og saktong suhol og mga pribilehiyo sumala sa gitakda sa atong balaod ngadto sa mga mamumuo. Karon sad mao ang unang Biyernes sa buwan sa Mayo, una sang adlaw sa buwan sa Mayo, usa ato sang gihandom ang pagdebosyon sa Sacred Heart of Jesus ug ang atong Alliance of Two Hearts nga vigil karong gabi. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagsuporta sa atong fundraising kining atong mga raffle tickets o mga naghatag o mga donations. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga panalipod, lawas ug kalag pinaagi ni San Jose. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balaod nga kinahanglan magbuhat gayod ang tao. Itugot nga maluluyon nga mahingpit unta namo pinaagi sa panigingnan sa panglaban ug panglaban ni San Jose ang mga buhat nga imong gisugo ug madangat namo ang mga ganti nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa mga tanang mga ihalas nga mga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway, o gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan, aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini, kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya mingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom, nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy, aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mga mananap, ug sa kalanggaman,
ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon og mahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat og nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom ka adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Sa wala pa imugso ang kabukiran ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ianak. Sukad sa kahangturan hangtod sa kahangturan ikaw mauna ang Diyos. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ipabalik mo ang tawo ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na uingon og usa ka pagbantay sa gabi. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw aron makakabot kami og kaalang sa kasing-kasing. Balik na Ginoo kanus apa kaluy ang imong mga sulugoon. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Una kami pagkabuntag sa imong kaluoy.
kaluoy. Aron mo singgit kami tungod sa kalipay o kasadya sa tanan namong mga adlaw. Makita unta ang imong buhat sa imong mga sulugoon ug ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Og miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man silay pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon Ikaw, O Kristo. Nag-ingon ta sa atong tubag sa Salmo, Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Lingiyay mong tupad, ina pirmi gyud kang nilampos. Ina sa imo bang tanang gibuhat, lampos gyud. Ha? Kini kang atong raffle ticket, mulampos ka ni? Pila naman kini ang nakapalit ko ng ticket, bitaas ko ng kamot ko no, bitaas ko ng kamot. Uy, waman gani. Mahurot. Pero at least mga 85%. Oh, salamat. Kinsa ninyo na maligya o raffle tickets, taas ang kamot. Na, wakabot ka tunga. So, mamaligya ta. Nya moingon nita, Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Oh, ana. Unsaon man paglampos, dunay daghang mga plano ang kada tao. Ako na sa ko'y mga plano, kamo na sa mo'y plano. Ang atong obispo na ay plano. Hapit kita gintanan natay mga plano, ang atong mga politicians na ay plano. Pero
Kadaghanan sa ato mga plano dili mo lampos. Daghan kayong dili mo lampos nga mga plano. Natoy plano ang atong presidente nga tag 20 ang kilos bugas. Ni lampos ba? Napasato siya plano nga maghimo siya og 6 million kabalay para sa mga pobre. Tag 1 million kabalay kuno kada tuig. Na lampos ba? Nga nasa to siya giingon nga 5,500 ka flood controls nga naghimo pa jud kunog daghan, nilampos ba? Magtangka, lampos ba ka to? Nasa to siya giingon nga build better and more. Kuanto iya kanang BBM ba, build better and more. Mao tingal ito. Kay ang katong former president ningon Rodrigo Duterte ang iya ato kay sa to build BBB ang iya BBM, build better and more. Nilampos ba? Sige malamog wa. Mao na nganong di man ta mulampos? Anong daghamang dili mo lampos? Ambot kaning impeachment karon, ngailang gibuhat mo lampos kani kaysa kay mulampos ani ang pag-ingon ni Vice President Sara Duterte nga mudagan siya pagka-presidente ig 2028 o ma-impeach siya. Kinsa kay mulampos ani? Abangan ang susunod na kabanata. Ana. Aka mo, kinsa man inyong gustong mulampos, ang pagka-presidente ni Sara Duterte o ang pagka-impeach niya? Dahil lang yung isulti ka ng kwan lang. Ihilom na lang ba? Kamu sa no, isyagit sa gidayon ninyo. Ihilom lang. Nakaroon, saon man gyud aron mahimo gitang tinuod nga malampuson, kinahanglan maliwatan ni San Jose. Si San Jose naningkamot sa pagbuhat sa ipabuhat sa Ginoo kaniya. Si Jesus natao siya din his kalibutan, anak siya ni Jose legally, pero anak siya ni Maria biologically, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Pero si Jesus naningkamot gyud pagtuman sa sugo sa Ginoo o sa sugo sa iyang ginikanan. Mao nang nahimo sad siyang panday, kay panday man si San Jose. O unsa may sugo sa Ginoo, kinahanglan gyud atong gamiton ang tanan para sa kaayuhan sa binuhat sa Ginoo. Kay sa atong unang pagbasa sa ikaunom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang tao ug iyang gihimong tinugyanan sa tanan nga iyang gibuhat sud sa 5 kaadlaw. Sa 5 kaadlaw gibuhat sa Ginoo langit, yuta, tanom, tanan gibuhat niya. Nya sa ikaunom ang iyang gibuhat mao ang tao. Aron maunay mo atiman dili mo dagmal, mo gamit, mo atiman, mo palambo sa ubang mga binuhat sa Ginoo. Gilingay mong tupad. Ingna palambu ako. Nya tubagasad ingna atiman ako. Nindot kay na kana bang ang imong hunahuna mo trabaho ko para sa kaayuhan sa binuhat sa Ginoo. Kanang pag sigig pangasaba sa mga anak, makaayo na sa binuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig sugal, swertres, scatter, tigbakay, buwang, sa pailaing sugal, hantak, makaayo na sa binuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig pangabit, prostitusyon, same-sex union, makaayo na sa gibuhat sa Ginoo.
kanang pagsigig, illegal mining, illegal fishing, illegal logging, illegal quarrying, illegal mining, makaayo nas buhat sa Ginoo. Kanang pagsigig simba, sigig hogs, kolekta, palit og raffle tickets, donation, palit og mga slots, makaayo nas buhat sa Ginoo. So ganyang tingog. Kay bao maday mo. Kanang magsigi og panaway, magsigig marites, magsigig pa-colors buhok, kis-kis kilay, paputi isnaong, panumpay ana mga pilok, mga kuko, makaayo nas buhat, binuhat sa Ginoo. Pamalandongin ninyo. Kanang sigig korupsyon, pangawat anang kwarta nga porting dagkua, ana milyon-milyon, trilyon-trilyon, unya dili ra ba hisgutan, ang hisgutan og maayo kanang naagyong gagmayng kwarta, ang katong dagkong kwartang nangawa, ibaliwa ang gamayng kwarta nga na gamit-gamit sa vice presidente, maogi isighag impeach, makaayo nas binuhat sa Ginoo. Di bahala mo diha. Kaning mga butanga ato ning pamalandungan kay wa gid tay kalampusan kung ang atong gibuhat makaguba na sa binuhat sa Ginoo. Nga naman, tungod kay ang Ginoo ra man say makapalampo sa atong mga buhat. Kung wa ang Ginoo nga mao gyud ang magbubuhat, kita mga kuan ra man gud ta, mga gitawag tag mga co-creator or mga tenants, mga beneficiaries, dili gyud kita mao'y magbubuhat. Kaabag lang tas Ginoo. Nya kung musupak na ta sa iyang pamaagi, guba, hasta kita maguba. Tanawa karon tungod aning ato kunong siging paaso, hala panilab anang mga kabukiran, sige yung aso anang mga factories tanan, kaning aso aning mga kuan kuno, kaning mga fireworks, labaw na ginang aso anang gubat, siging buto anang mga missile, mga atomic bomb, unsa pa na dihang mga aso, pinusilay, pinatyanay, porting asuha gid ana. Kabantay mo na kanang mga ilang i-picture diya sa social media, kanang gubat dito sa Ukraine, gubat dito sa Iran, di ba? Porting aso. Kana kuno na ni guba sa atong ozone layer. Nya ang atong ozone layer naguba naman, doon na nataroy gitawag og climate change, global warming nga mao na kuno ni ang mupatay nato. Mubalik ba mo bumirang nato ba? Kana kuno siging shampoo unsa pa nang uban diha, kana mga Stagi ko nun mga aircon, kana mga pa-colors buhok, kana mga chemicals nga itong gipangkaon, mga preservatives, kanang mga tanang colors naong, kanang lipstick, mga pills, pulos-pulos, mga chemicals, hasta na mga tambal nga itong gipang-inom, daghang kayo ng mga chemicals. Ang side effects sa dana, pat yung yapunta ingon sila. Unang 14 daghana kuno sakit nga cancer, mga kidney failures, tungod sa nas ato sang gipangkaon. Mo na ilang rong analysis, pero magtuyok lang ba? Kanang gibuhi nimo sa imong baboy, manok, kanang mga chemicals nga gipang pakaon diha, ato sa nang kanon ini kadagko sa baboy. Ala, patay dayon ta, patay sang baboy. Mo kuno nakaron nga ang sa una nga ang baboy buhion tag sa katuig una pa makaon, tag 7 ka buwan, tag 8 ka buwan una pa makaon, tag lang atong bani, mga sapal sa lubi. Ang mukaon ato moabot og tag 90 ang edad, abot pag tag sa gatos ang edad. Pero karon ang mga baboy nga ang edad sa baboy inig-ihaw pila na 2 ka buwan, 3 ka buwan, dagko na kaayob. Kaon din tag maayo, mga manok, sa unang manok, tag 3 ka buwan, 5 ka buwan, una ta kaihaw. Karon, 20 ka adlaw, 25 ka adlaw,
Kaon na ta. Ay, so dali ang mamatay sa nagkaon lagi. Tag 30 ray edad, 30, 20, 40, patay sa dayon. Oh, karon ang atong gipangmisahan din sa ato. Galabi gyud ang mga 40, 40, 50. Ana. Tagsa na lang kay itong 90. Nga naman, hurot-hurot naman sad na. Lingi alago na imong tupad na. Tanawa rago na diya. Gamay na malay tiwasono na na. Kay hurot-hurot naman. Mao na ang buhat nga makapalampos kung magpahiuyon tas kabubutos Ginoo. Ug ang pinakauna gyud nga kinaiya nga gipuy-an ni San Jose ni Hesus og sa tanang mga workers nga Diosnon kana gyung magtrabaho tungod sa gugmas trabaho dili gugma sa suhol. Gi-emphasize po na ni San Pedro, kung kamo mo trabaho, himua kini dili tungod sa suhol, kung dili tungod sa gugma sa pag-alagad. Ana, no? Basta mo trabaho, gilingay mong tupad. Ingna ba, hay may imong gihigugma ang trabaho o ang suhol. Unsa ba imong gihigugma ba, ang trabaho ba o ang sweldo? Unsa may gihigugma sa pare, ang kolekta o ang misa? Ay kamo sa no inyo sa tangkanon, ang anong kamo may mutubag gadi man mo pare? Kamo sa unsa mo sa inyong gihigugma, ang paghug sa kolekta o ang grasya nga inyong modawat? Mao na, buangon mo. Ang higugmaa lagi, ang pag-alagad lagi, nya unsa may inyong forms pag-alagad isip mga manimbahay, ang paghug sa kolekta. Unsa man sa higugmaos pare, ang pagmisa, dili ang kolekta. Kamo sad, ayaw mo pag huna-huna nga, mo simba ko kay daghan ni grasya, kay mauning paria ang nimisa. Ana, magpanon dayon, basta ang umisa gani healing priest or sikat nga pare, hala magpanon dayon, daghan kaayo nya ang mangmisa gani pare ganing way ayo, hala man pariya kayo nga mangutana pa kinsay mumisa karon, mangutana di opisina, mingon sang opisina si Kuan Madersiano. Di kong simba. Di kong simba. Padersiano di ay. Di kong simba. Ana. Or, may nga pasan, musimba ko kay Padersiano. Ayaw, ana, eh. Ang misa mo higugmaa, dili ang pare. Piligro kay na. Makasa mo, ana. Nya, hastang pare, makasasad. Oo, kay magsige naman mag-text-text sa pare. Father, asa imong mas? Wala, patay ka diya. Maapil kita sa mass media. Mao na, higugmaa ang pag-alagad, dili ang sweldo. Ikaduha, kinahanglan mo trabaho ta, kanang wagi sala. Likay ang sala sa imong pagtrabaho. Ang atong mga government officials, kanindot unta nga sa ilang pagserbisyo sa atong nasod, dihas gobyerno, maglikay sila sa sala. Unsa maroy dagkong sala nga naaron sa atong panggobyerno, apil na sa dinhi simbahan, kana gyung kahakog sa kwarta. Kana dako kinang sala, kanang pagkahingwarta. Muresulta gyud nagpagpangawat og kwarta. Ikaduha, kanang kahakog sa gahom. Gusto gyud kay gahom. Di gyud gusto nga kanang naang mahimo siyang ultimo lang. Gusto gyud gahom. Di magpailis sa iyang gahom. Muna atong gitawag ro mga political dynasties. Naa sa church dynasties. Mo kibawa na, naa na. Grupo-grupo ra na sila. Nya sila ra say mag-ilis-ilis sa mga posisyon na gusto nila.
Naasa na simbahan? Naasa na sa inyong pamilya? Naasa yung mga dynasties diha sa inyong mga kuan, inyong mga kabanay? Kanang sila gihawd ba? Bantay mo na. Wa? Naasa na sa inyong mga silingan? Naasa na. Sila gihawd. Aka na ko din hiato gani simbahan diha eh. Hawd kayo. Ingna na tong no parking, mo parking yun. Sila gihawd. Dut-dutan pang no parking. Nya inigingon nimo kinsa man si kuan ni pader. Sige, paparkingalan na diha. Ana. Pero ang naong pare, tilan sa doy. Ana. Gahom gyud ba? Gahom. Aron sila gihawd. Sunod, kanig yung kahakog aning honor. Kana bang sa nga ng honor? Sa Binisaya na. Honor ba? Kanang kasikat ba? Kanang dungog. Honor, dungog. Ganahan yung kay tag-honorable. Mo nang ganahan yung kay tatawag honorable. Tawgon og father, monsignor, bishop, archbishop, cardinal. Sa simbahan sad na ganahan yung kay taana. Your eminence, your excellency, your honor, your holiness. Si Kristo nisugot lang tawag og panday, anak sa panday. Si San Jose, panday, pobre, way grado, way honor. Pero kita ganang tag summa cum laude, magna cum laude, valedictorian, salutatorian. Bisag human ang graduation to anas restaurant, gakaw lang yapon, mida lang yapon, ana dire gatuga lang yapon, valedictorian. Salutatorian, 6th honorable mention, 1st honorable mention. Si Kata. Ganahan jud kay tana. Di mo ganahan na di ay. Magkatawa ka na mga restaurant, nagyo ba di maghubo eh. Nagakumbitay. Basta lagi magbitay usahay takilid na diri kay perti daghanang medals. Gina. Og kining mga salaa kun musud na ni nato magguba na ang atong mga tinguha. Di na ta mulampos ang atong mga buhat. Muna kuha ang kahakog sa kwarta, kahakog sa gahom, kahakog sa dungog. Kanindot unta ang atong mga politicians ug ang atong mga leaders in general. Apil na ko apil na sa nang imong tupad. Huwag tangon tanani. Kinsa may atong iilis, imbis kahakog sa kwarta, kung gugma sa kakabos o pagpangalagad. Imbis kahakog sa gahom, gugma sa pagka-mapaubsanon o pagka-maantuson. Imbis kahakog sa dungog, gugma sa pagpailom o pag-antos, pagpakamatay. Kana, gibuhat na ni San Jose, gibuhat ni Hesus o sa tanang mga santos, ang pangutana, mubuhat ka? Ang mubuhat, manindog ta. Ang di mubuhat, panguli. Pagampo sa katawhan, mga igsoon, musangpit kita sa Dios sa pangaman ni San Jose, alang sa kalampusan sa atong mga tinguha. Masaligon kitang moingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan padayong magmantala sa kabililhon sa hustisya isip tinubdan sa atong kalinaw. Maghampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang mga nagdumala sa ekonomiya maghago alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga bahandi aron mapalambo ang dignidad
sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga negosyante mupakitag pagtagad alang sa ekonomikanhong tingos bawan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga kabus ug ang mga walay trabaho makakitag disenteng panginabuhian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Nga si Halangdong Chopelo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing nabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga magtuohong mihalina nga naghago dinhi pa sila sa kalibutan, makaangkon sa ilang ganti sa sunod kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Makagagahom o mahigugmaong Amahan, ikaw ang nagbuhat sa tanang butang. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo nga mapaubsanon sa pangama ni San Jose, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, kung naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon, amang kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apang kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig panghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, sudunga kining among mga gasa, nga among gihalad sa imong kahalangdon, agig paghandom kang San Jose. Itugot nga maluluyon aron ang mga gasa nga gihinalad mahimong panalipod sa tanan nga nagampo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay nga pagdaig
magahimaya, magapasidungog ug magasaulog kanimo sa piyesta ni San Jose, kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga panghulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan,
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin ganasan mga langit, pagdayon ang imong ngalan, buwag-buwag ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pag-uong dinhi sa yuta, mahigon sa langit. Ang kalanon namo sa matagal na, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala namo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag
ako kanimo. Amen. Sa aking pagpanaw ng kalibutan, kauban kong kalisod o pagsulay, ang imong kamot nga kanako nagpuput. Bawi pasalig sa pag-ulig, ikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalang, pagkabot sa mga gilaraw, tanang butang maayo, tanan isandi ko kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom nga mga tulong mo, pagasundon ko, pagasundon sa akong pagpanaw ng kalibutan, kauban kong kalisod o pagsulay, ang imong kamot nga kanako nagpuput. Mao'y pasalig sa pag-ulig, gikan sa langit nung amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kalakad, kahingawa sa lawas o kalang, pagkabot sa mga gilaraw, tanang utang maayo, tanang isandi ko kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom nga mga tulong mo, pagasundon ko, pagasundon ko. Magampo kita. Kaming nangabusog sa langit nong pagkaon, nangamuyo kanimo aron pinaagi sa panigingnan ni San Jose, makabot unta namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunhay, dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi sa mga kamatuuran sa imong gugma. Binaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios nong kalampusan. Nga ato lang buhaton, ato gyung sundon ang kinaiya ni San Jose nga dili ta mahimong hakog sa gahom, sa kwarta, sa dungog, kung dili sa mapaubsanong pag-alagad sa tanan. Salamat sa nialagad nato og namalit sa atong mga raffle tickets. Ang atong halin niabot nag 6,754 ka tickets. Yan anay 32 ka mga pledges for katong one-stop challenge nga tag 20,000. Nya 11 ang na-remit na, 21 pa ang wapa ma-remit. So atong pakpakan ang tanang namalit nato. Praise the Lord. Unsaon to pagpalit? Una, dinhi sa atong pultahan, gawa sa atong simbahan, ay lamisa diha.
sa sulod sa atong opisina, makapalit sad mog tickets, naa say nagsuroy-suroy karon, lain-lain lang mga tao nga nagdas ticket, siguro alang nga kasaligan ng mga tawhana aron nga moabot yun ang ticket din hinato. Unya ang kuan ato sa mga bank accounts, GCash accounts, open na sad ang atong tanang GCash accounts karon, pwede sad sa kwarta padala. Tanawa lang ning atong niya sa screen kay mao ni ang atong tanan nga mga accounts name o persons, contact persons o contact numbers. Ayaw mo paggamit og laing nga mga accounts, ay mo pag-contact og laingan og laing number. Kanilang yung atong gipakita sa atong screen. Kay ubay-ubay na sa drone ang dili kayo matinud-anon. Salamat ha. Nya karon sang adlaw mo ang sugod sa atong Flores de Mayo. Ang mga bata tudluan dinhi katekeses alas 3:30 hapon ipadala inyo mga bata dinhi sa poblasyon, dool-dool dinhi ani dinhi sulod. Nya katusang dunay mga kuan sa kapilya katekeses og Flores, dadasa dangin ipadasag inyo mga batang gagmay ngadto kanang kutob mga dagko-dagko. Ang atong Flores atong isulod sa misa sa alas 6 Monday to Saturday. Unya ang catechesis dinhi Monday to Friday ra. So karon magsugod matapos sad karong simanaha. Nya sa Domingo ang atong Flores isod nato sa alas 3 nga misa. So atong suportahan atong mga kabatanunan. Ang ato sang main nga misa karon sa pista ni San Jose karong gabi alas 6 sa gabi. Ug makabalik mo dinhi mas maayo nya human sa misa na ay short procession, libot lang sa atong Camino Road ang atong procession. Nya ang atong Camino dinhi mini Camino Martes, Huwebes og Sabado. Akong gihangyo ang tanang mga mandated organizations and ministries nga mukuyog gyud unta magampo tag maayo tungod sa atong panginahanglan karon sa kalibutan, kalinaw, kahusay, kalambuan pinaagi ni Santiago Apostol. Nya padayon sad mong pangumpanya para sa mga pirmahanan karong July 17 ang atong pagpangunpirma, July 10 ang deadline. Sa ato sang mass wedding, padayon sa mong pangumpanya nga mga kaslunon kanang nagpuyo-puyo o mga civilly married couples kay peligro kay na silang maimperno. So na natay 101 ka couples registered for mass wedding karong July 18. Kuwangan na lang tag mga 62 ka mga couples. So atong padayon imbitaron sila. Nya ang atong social media platforms padayon na intaw ninyong suporta no. Duha ra gyud ni kabuok ang YouTube channel Padresiano Ubod, tanawa lang gyud maayo ang atong number of subscribers, 291,000 ka subscribers. Nya mo na inyong tanawon, view, like, share, subscribe. Kay daghang kay mga Sanusiano diha, mga ubod-ubod diha, ay lang nagsunda, kanilang gisunda. Nya ang ato sang social media platform sa Facebook mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Kung gusto mong mo-communicate officially, diha mo communicate. Kanang mga Sanusiano sa diha, ay lang kayo mo patawiyang og salig kay ang uban ana or kadaghanan ana dili na akong kuan account. Ang Ginoo manaa kaninyo Manalsat kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo nagaharap nahiusa kining lungsod sa